nining panaw sa pagtuo, agaka kami matukang Jesus, manunubo o Ginoo. Kung ang imaya ay balik, ang bishop, Panaw sa pagtungag amuma sa Birheng Maria, taliwala sa mga pagsulay milipang sa Kristohanong hiyas, ipanalamingan. Isang yaw karon ng timos bawan sa atong simbahan, simba magawit sa kasaulugan, halaran ta, halaran ang atong inahan. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, salamat sa imong pagpangama, nining panaw sa pagtuo. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, agaka kami nga tukaniya, kang Jesucristo, manunubos o Ginoo. Ipakita ta kanunay sa pulong buhat, pagkamahinga buo. Mahimunta kitang tatusok panalanginan, halaran ta, halaran ang atong inahan. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, salamat sa imong pagpangama, nining panaw sa pagtuo. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, agaka kami nga tukaniya, kang Jesucristo, manunubos o Ginoo. Dayon ta ang Ginoo, tuguran sa kaayo, ipuno niya sa grasya, ang Birheng Maria, aron kita makaambi sa kahimayaan sa langit. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, salamat sa imong pagpangama, nining panaw sa pagtuo. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, agaka kami nga tukaniya, kang Jesucristo, manunubos o Ginoo. Kang Jesucristo, manunubos o Ginoo. Viva, Viva Maria. Mayong hapon mga kabandilyo ni Kristo, anahanap po sa itong seminang programa sa Perpetual Don Rosary Maria Tuburan sa Tanang Gracia. Ato pagpanimaya alang sa atong talahong obispo dinhi sa atong diocese sa Balay-Balay, Monsenyor Jose Aranita Cabantan. Ato sa pagtibaya alang sa atong obispo emeritus Monsenyor Honesto Chavez Pacana. Ingon man ang ato ang taga dinhi nga obispo emeritus sa Dipolog si Monsenyor Jose R. Manggiran. Ato sa pagpanimaya alang sa atong spiritual advisor sa Young Servants of the Lord, at the same time Vicar General o Rector diri sa atong Cathedral San Isidro Labrador, Reverend Father Toto Pergusa. Pagpanibaya usab sa among school president sa San Isidro College, Reverend Father Bir Dilpin, o sa ato ang canon lawyer Father John Balansag, ang atong parish priest din sa Kalasungay, kang Father Oliver Verdijo, atong radio station manager, mga pari, mga madre, mga reliyosa sa ato ang dioceses, mga PDRian sa kanginan nga naminaw karon. Maayong hapon. O papanibaya usab kang Father Boni Cabaya, ang atong PDR Marian Spiritual Director. Panibaya usab day kang Sister Langga Istili Ahokbiana, sa iyang bana si Kuya Chusi, ilang anak si Teres nga nanaw karon to Facebook Live.
kang Ma'am Claire Kagat-Kagat dinha sa nasa Dubai, kang may taga diya sa Malaybalay City Public Market, o kang Brother Seminarista Erwin Luquindo na dinakon sa Manila. Dayon pagpanimaya usab ko kang Brother Windel Talibong dinha sa Archdiocese of Uzamis DXDD Radyo Campana nga nananaw karon, no. Pagpanimaya pod kang Igsoon Jason Sian Tadlas Roman Brad Tantan, maayong pagpananaw, og salamat kang Brother Rini Lagrosas diya sa Mantika Misamis Oriental sa parokya ni San Antonio de Padua, kang Laika Marie dinhi sa Cathedral Malaybalay, no, og sa tanang young servants of the Lord, og sa tanang kabandilyo, welcome ni programa Maria Tuburan sa tanang grasya. Kauban, welcome back day sa among Nanay Linda Ganson. So panibaya sa Joy dayon Nanay Linda and Sister Beng. Greet na po ang akong ginikanan nga si Nanay Marlene, Tatay Joel Goles, Alan family, Goles family, Babon family, Lusaya family, Billion family, o uban ako nga mga silingan nga nadira sa Barangay Sambuanguita. Mayong hapon sa inyong tanan. Mayong hapon, Sister Nanay Linda. Ug ako sa Manimbaya. Balikon ako sa pag-ingon diha sa Sambuanguita, diha sa Decano family, sa Ganson family, ang sa pagyud. Anggot family, si Ma'am Bima. Karong adlaw mo na ako og magwansad ko, mag-greetsad ko dito sa Nabawang. Kaya nag-ingon ang taga Nabawang nga nanay, i-greetsad mi kanunay sa inyong programa. Tanan nga naa sa Nabawang, tibuk Upper Pulangi. Ato na lang ikaw ng tibuk Upper Pulangi, pero ang Nabawang gyud mo oy sigingon nga sige kimi pangiapangan nay paminaw. Og diapon sa Kibarok, ako sa Big Great, silang tanan diha, tanan gyud og sa Kimambong, og diha sa Natidasan, labi na diha sa akong mga anak. Salamat. Panibaya di ay sa mga Lagrosas family diha sa Mantika Misamis Oriental, ang pamilya ni Brother Rini Lagrosas, ingon man sa iyang asawa og iyang mga anak, maayong pagpananaw, og welcome ni atong programa. Sister Bing, gikan sa Family Life Apostolic sa atong diocese sa Malaybalay. Sister Bing, mga panimaya. Mayong hapon sa tanan, no, sa naminaw sa og ahataman ning Sibya na to. Og mayong hapon, maayo gyud kayo ang kahaponon kay nag-ulan-ulan. So mayong hapon ni Ma'am Tunit nga nasa Kamaranglasan, no, sa kabuluhan na siya dapita. So mayong hapon ni mo, Ma'am, mayong paglingkod-lingkod diha sa imong opisina. Mayong hapon og welcome. Naminaw po din, nananaw po din nato mga kabandilyo, no, ang taga Provincial Budget Office, Ma'am, ilabi na sa ilang head si Ma'am Fe. So maayo Ma'am Ping, no, nagtanaw ka sa Facebook Live tungod po sa pag-advertise ni Ate Langga Miana diha sa Provincial Budget Office diha sa ato ang provincial capital. So karon yaging semana nagisgot ta about kag Mama Mary, no, atong isgutan ang iyang pagka-virgin, yung virginity of Mary. So karon ato isgutan karong adlaw ang iyang papel sa kaluwasan. Kung si Mama Maria bagyod na bagi papel sa atong kaluwasan kay kuan man gud ni Nanay Linda, Sister Beng og Joy, no, sa mga kabandilyo nga kuan ganang allergy kay ang di Katoliko ani. Mingon sila nga why papel si Maria? Dili mo magampo ni Maria, ayo mo ampo, ayo mo pangtabang kay ang nagpakamatay sa krus dili si Maria, kundi si Kristo. Nasa kahas Kristo. Nakahas Kristo o wala pa si Maria. Lagi. So muna itong hiskutan karon kay magamit silang Biblia, magamit po tag Biblia po do referensya to concretize sa ato ang pagtuo ngay kini siya tudlo man sa atong simbahan. Di na nga atong simbahan mao ang ato ang magtutudlo, no? Diri man gid sila paborito kay nila ning John 14:6, no, sa nga dili Katoliko, no, basahan galing John 14:6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi pa kanako. Sa ato pa di ay biblically speaking, dili na ta moagi ni Mama Maria. Kay kung wadto kag langit si Kristo ang imong agianan. Mo na nga dawato na to nga personal nga manuluwas, si Kristo luwas na. Wala na labot si Santa Maria. Di ba Sister Beng? No. Wala na. Wala na. So Muna diya, brother, nga nawala na si Maria diha nang dapita. John 14:6, ako ang dalan, si Jesus, ako ang dalan kamatuoran ug kinabuhi.
dili na nila to apilon si Mama Maria ani Nanay Linda. Pero napo ko Apilon. idugang. Unsa may Yeah. dugang, Sister Beng? Wala sila masayod nga dako kay papil si Mama Maria. Si Maria ha, si Virgin Mary dako kay papil sa kaimtangan sa kaluwasan Oh. uban ni Kristo. Oo. Oh. Kung maluwas man ganita, kanang si Kristo ato kung pasudlon sa tong kasing-kasing. Mm. Kay kung wala nato gipasulod si Kristo nga gidawat kaniya unya mingon lang ta nga luwas na ta. Kay pinaagi ni Hesus Kristo siya ang atong mangluluwas dili. Kung wa nimo gidawat gipasulod sa imong kasing-kasing sa imong galaman si Hesus Kristo, walay kaluwasan nga mahitabo. Mao lagi Tinod pero na. tinod na pero ato isgutan karon apil bas kaluwasan ang mahal ka Birhen. Apil. Uli atong ano ron. Uli ato Apil. ang isgutan, no? Ikaduhang supak 1 John chapter 2 verses 1 to 2, no? Unsa galing na? Si Kristo ang halad sa sakripisyo alang sa kapasayloan sa sala. Therefore, no, si Kristo ang halad sa sakripisyo alang sa kapasayloan sa sala. No, enough na. Si Kristo nga ginansang sa krus nga mo'y sakripisyo alang sa kaluwasan sa tanan. Uma na, tapos na. Wala na diya si Mama Maria, no? Ate nanay ikaw pod nay. Sabi mo. Ah. Dili ang pagkainahan ni Maria diha natuman ang tanang plano sa Ginoo. Mhm. So nindot Sister Beng. Oh, natuman gyud tinuod na gistorya ni ni Nanay Linda. Nanay Linda no Oh. nga diha gyud ang katumanan sa tanan. Nga mga plano sa Ginoo kung sa may plano niya alang kanatong makasasala. Karon pangutana, no? Aha man gikan si Jesus ka nahimong tao aron nga pinaagi sa iyang pagkatao, maluwas kita, no? Matod pa sa Leviticus chapter 17 verse 11, no? Unsa may na ang dugo makapapas sa sala. Ang dugo makapapas sa sala. Salaktod pa nga pagsabot nga pinagi sa dugo ni Kristo dito sa krus ang tanan sala mahugasan. Unya ang pangutana karon kanang tan-aw nato ang krus karon asa man gikan si Jesus sa dihang isabak siya sa iyang ginahan sa siyam ka bulan. Maria. Bukog, pagkaon, unod. Oh? So ang tibok pagkatao, the physical kanang aspect niya nga nagkan, no? Physical niya nga kanang sa iyang pagkasiya, iyang pagkatao nagikan gyud sa taguangkan sa lawas sa mahal ka Birhen Maria. Sa ato pa kay natuman ta nga ang Dios Espiritu nahimo siyang tao gikan o gumikan ni Maria nga ulay. Nabitaw na sa credo, no? Tungod ni Virgin Mary, no? Tungod sa mahal nga bulahan nga Birhen Maria, nahimong tao nga atong Ginoo, nahimo siyang unod aron nga adunay kaluwasan. Muna nga lisod pud nay makabandilyo kung ang ilan sa krus espiritu. Unsa pagdulot sa lansang adto, no? Murag Okay. Kuha naman ni siya, hangin naman. hangin. Pero tungod kay nahimo siyang tao, tungod na sa papel ni Mama Maria nga giandam sa Dios alang sa kaluwasan sa iyang katawhan, no? Napo na sa Hebreo chapter 9 verse 22. Basa. Sumala sa balaod, hapit ang tanan, butang, gihinluan pinagi sa dugo, og walay sala ang ipasaylo, gawas kung giulaan, kining dugo. Sa ato pa, there is shedding of blood, no? By shedding of blood, ang tanang tao mahugasan. Ug muna ni, akong explain ka ganina, nga pinaagi usab sa dugo sa mga Birhen Maria, diin ang atong Ginoo lagikan, aduna usay kapuslanan alang sa atong kaluwasan. Muna nga kita, labi ng dili Katoliko, no, maginahinay lang unta, no, na dili kay ninyo palabion ninyong daot ang mahal nga Birhen Maria kay dili mahimong unod ang atong Ginoong Hesukristo, di siya mahimong tao sama nato kung wala ang bulahan nga Birhen Maria. Although ordinaryo siya nga tao sama nato, pero ang Dios mismo naghatag pribilehiyo kaniya nga mahimong inahan sa atong manunubos, no? Ikatulo. Pariharagon na no? sa tuwa. Sige. Pariharagon na sa tuwa. Kung wala kay inahan, mahimo ka ka. Tawba, sakto na sister, nana sa Hebreo chapter 2 verse 14, basaha. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod og dugo sa mga ginikanan, og si Jesus sama kanila aron paglaglag sa yawa. There no, muna imong giingon sister Bing, no?
Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan. Ikaw na din daw sa may gusto ti anak, no? So, og si Jesus sama kanila agon paglaglag sa yawa. Sa ato pa dahil dako gid kayo nga kanang nagikan gid ang atong Ginoo gyud lisod pod og gikan tos kawayan, no? Nagikan gid sa iyang inahan ug kato nga dugo gikan sa inahan ni Jesus adunay kapuslanan unsa man paglaglag sa yawa. Mao gid ni Sister Linda nakaseminar man ka sa Oasis of Love, no? Sister Bay sa Charismatic, no? Si Joy J kakita pod no, kuan gid ang mahal nga Birhen Maria. Pero sa tayo mo testimony nay bahin sa Powerful intercession ni gid Mama Mary katunay giyawaan dito tas Cagayan, dito tas Minsan. Ang kato kung ang papel ni Mama Maria tig-abog sa mga dautan. O tigpangamasa tanang grasya nga makaayo o kunsang imong ipangayo ihatag kanimo. Pero in terms of katong naay giyawaan ba, naay gisudag daw tag espiritu sa diyang gisangpit ang pag-ampo nga maghinay ka Maria sa nahitabo ato. Sa man to? Katong nahitabo ba nga naay giyawaan na nag-merita. Sige. Katong giyawaan niya nangadji dinweg maghimaya ka Maria. Ningon siya, ayaw na ninyo sampita. Ay dili ko gustong makadungog sa iyang ngalan. No? Si Nanay Linda na magtuig na karong September, no? Taga Cebu among speaker join sa healing session, no? No, tinuod gyud ingon sa Hebreo chapter 2 verse 14 nga sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo. Sa ato pa unod, no? Ug dugo, dili lang kay dugo, napay unod. Dili lang unod, napay dugo. Sa mga ginikanan ug si Jesus sama kanila aron paglaglag sa yawa. So gabi gid kayo no nga una nga maigsuon ilabi na kadto di ka tahod sa mahal ka Birhen Maria, no? Ayo mo sigbasa anang supak tun-a pod ang balang kasulatan kay mismo ang Ginoong Dios nahimuot kaniya, no? Ang amahan. Ang amahan mismo diya sa Lucas chapter 1, no? Ang amahan nahimuot pag-ayo ni Maria Mm. nga nidawat siya sa dakong kahinangop nga siya mahimong inahan sa Dios. O bitaw no. Malipay gid ang amahan kung tuog yun imong anak mo. Oh. Dayon na lang sa Kaalam chapter 7 verse 2. Sulod sa siyam kabulan, ang akong lawas na hitsurad diha sa dugo sa taguang angkan sa akong inahan. Sa ato pa di ay si Kristo nagpuyo usab og siyam kabulan diya sa taguangkan sa mahal nga Birhen, no? Manang natural birth bitaw. So naa siya kay dili man to ingon nga taw-taw lang to si Jesus kundi tao gito siya sama nato nga mupod nga mapusiso ug mo adto pinagi adto adunay plano ang Dios ngadto sa katawhan mao ang kaluwasan, Brother, no? brother. Sige nanay. Napa ko isulti. Sa ato, laktod nga pagkasulti, siya nila lang sa amahan o ang iyang inahan si Maria. Mm. Sa ato pa siya, may pagka-Diyos nun, may pagkatawhanon. Oh, mo na siya nga tinuod na Diyos nun o pagkatawhanon mo bitaw na nga giterm sa iya nga Mary, Mother of God. Pero wala pasabot nga therefore Mary is God, no? O tungod sa iyang pagkamasinungdanon, ang iyang gisabak tao man to nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, nahimo siyang inahan sa Dios, no? So dako kayong pribilehiyo ni Mama Maria sa atong kaluwasan, no? Importante gid nato nga kitang mga Katoliko, no, kitang mga Kristiyanos motahod gid sa bulahan nga Birhen Maria. Tungod kay siya man ang ato ang inahan, unya walay lain mo ginaya ako agud na perminto ibalik-balik. Walay lain nakaila sa iyang anak, dili silingan, dili parinti kundi ang inahan gyud mismo, di ba nay? Isip usa ka inahan ay, no? Isip o sa kainahan, bisag daw tagnaw ang iyang anak, wala nakauna pagdayeg kung di ang inahan. Mao, no? Una maingon sila nga dili na to pasidunggan ang bulahan nga Birhen Maria, si Jesus ra gyud. Kay nakaila gid sila ni Jesus kay personal nga manuluwas. Kinsa may nakaila kang Jesus? Ang dili Katoliko o ang bulahan nga Birhen Maria? Mo lagi no, mo sila eksperto kay sila. Nya nakabasa lang sa Biblia na mo claim din sila nga dawata ka personal, actually personal nga manluluwas, personal savior is not biblical, ha? Mga kabandilyo, ang personal nga manluluwas dili na biblical. Ngano man kay ang kaluwasan sa Ginoo
dili personal, mga personal ako lang, kung dili para sa tanan. Laban ay personal nga hinangol man ko na personal, di ba nay? Jesus Christ is our universal Savior. Nagluwas siya sa tanan, sa katawan, sa tibuok kalibutan, no? Kung katong dili magpaluwas, ay noo, ang Ginoo hustisya man magulat sa katapusang adlaw. Pero laraw sa Dios nga ang tanan katawhan maluwas. Og tungod kay ang kaluwasan gihatag man sa Dios kanato at yang gipanawag yang bugtong anak pinaagi sa mahal nga Birhen Maria aron mahimong tao og nipuyo uban kanato, no? So gabi no. Tinuod din na siya. Kay naalang gud ng Juan, grabe kayong kasakit sa Birhen Maria nga gilansang si Kristo. Pagdakop pa lang daan. Hanto dito na dayon sa pagpasan og krus. Muna nga dugo o hilak nagsagol gyud no kung katanaw na ba mo kana bitang Passion of Christ no unsa gyud ang kasakit sa bulahan nga Birhen Maria kato bitong pagtumba ni Jesus bitaw the first fall of Jesus sa ground nga bugat kay Ingos ang inahan pud hagba pud kay ngano man o bitaw na sa Lives of Two Hearts ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen, ang kasing-kasing sa iyang anak si Jesucristo nag-usa usay kasakit sa anak nabati pud sa inahan no nabati gid niya no bation gid na sa usa ka inahan normal gid nga bation sa usa ka inahan una nga kay dili sayon ang pagmatuto og anak mao no dili sayon og dili pud sayon ang pagdaladala sa siyam ka bulan unya sa gisabak pa lang daan ginagukod na sila una-una ka na wala pa gyud sila gipa tagaan usa ka kwarto aron lang sila makapahulay. Imagine na ninyo. Isa ka to sa pasungan ka to pag-anak, bitaw. Dili to hospital, dili. Wala pa medical center, wala pa hospital, private hospital at nga panahon, no? Atong panahon na wa pa si kuan Nanay Linda nga mananabang ato. Wala pa. So, nakadomdom ko, Nanay Linda, ang atong amigo na former pastor si Brother Louis Dura, ang presidente sa Associations of the Converted Pastor nga nibalik sa Romano Katoliko, sa dihang born again pastor pa siya, namalandong siya nga kanang nabati gid niya ba nga ngano gining mga Katoliko kasangpit man sa Birhen Maria. Nya gikapoy na siya kataki ba. Nya sige siya sulong sa iyang maribulto mga larawan sa mga Birhen Maria. Yang gitun-an ang Katolikong pagtuo. Unya ang una niyang gituon mao ang pagkatao sa atong Ginoo pinagi sa bulan nga Birhen Maria kung yun sa to. Kay kung tanaw na to karon og sa una lahi gyud ang paagi sa pagatiman sa bata. Kung sa karon na ay lampi, na ay bibiron, na ay gamit sa pagatiman sa bata, unsa galing to sa una? Mas grabe gyud tong pagatiman nga. Lisod gyud kayo, no? Lisod gyud kayo pagatiman. Ilabi na nga ang atong Ginoo na tao sa kamalig, no, sa pasungan, no nga hugaw pa to dito, no, grabe gyud, grabe mang infection dito. Kay og napas Nanay Linda to ay pangkuanan gyud to niya. Matiman gyud to niya maayo. O sa ato tong panahon, private hospital gyud to. Pero tungod kay sa kawadon, tungod pud sa panahon, no, sa kalisod, mao to. So grabe gyud ang pag-care gyud. Ug kato po ingon ni Brother Louis Dura, kato kadumdum ko katong nga kato bitong gipadam ko si Jose. Gipadam ko si Jose nga kagyaw kamo sa Ehipto kay buot sa hari, no, nga patsyon ang bata. Kinsa gipadam ko si Jose. Ang bata kang ikagyaw. Pero tungod kay si San Jose dili man sigurista, giapil gyud niyang inahan kay ngano man wa pa may bibiron atong panahon na. Ingon si Louis Dura, patay ang bata adto. Mamatay ang bata. Respect ito. Man to natoy pa kadidi kong ang bata lang. So motoy kami ni motoy pamalantong ni Brother Louis Dura, no, usa ka former pastor nga dibalik sa Katoliko, no, nga karon ang usa ka pastor nga diehard kayo sa pagka-pastor, no. Diehard kayo mamuak og mga larawan sa mga santos. Number 1 yang kontra ang bulan nga Birhen Maria. Naunsa naman nahimo namang Maria noon, nahimo naman natong kabandilyo sa, nahimo natong kauban. Ingon po siya nga dinha po kuno nakita niya ang relihiyon nga dunay inahan. Kayang gipanag-ing sa usa ka banay nga inigaabot nato sa balay. Wa di man ta yung asa inyong papa, miingon man gidayon ta nga asas mama.
Oh, na unya karon ang uban nga mga pagtuo, wa man sila inahan. Kita Katoliko naman tay inahan. Oh, Mao di ba lagi na kanon na itong sampiton wala mo, kadumdum Maria? gyud ko anang imong istorya ba. Sa gagmay pa mi. Oh. Abot na mo sa balay wala man di among mama. Anya ni nangutana mi didto. Day ka among mama ba? Iningo man to among gipangutanan nga tuas simbahan. Di adto pod mig simbahan ang mga bata pa ba sabi ng mga bata ha. Di adto pod mi nadurong ulan. Pag-abot na mo dito simbahan ningon man na nga day among mama. Ingon po dahil tong taong pangutanan na ang itudlo kay inans ko na rin panambak. Dito taon ming duha gahangad-hangad. Mo nagingon nga do na kita inahan. Nagitay inahan. Mao ni Pope Francis ba Kabandilyo no nga kung wala tay inahan nga Birhen Maria ang atong simbahan mura og kanang ano lang pinasagdan bitaw ilo ba na lang Ilo. so mga tao mga walay inahan ba Walay inahan. so ako day pagpanimbaya day kang Brad Warvin Baita Abaw dina sa Zamboanga City convert ni si Brad no dili ni siya Katoliko na bunyagan last Easter Sunday. Brad ba yung pagpanan-aw no to Facebook live. So welcome home sa Roman Catholic Church no. Pagpanimbaya usab kang seminarista Ian Stylia sa St. John the Third College Seminary, kang Jade Angelo Dador Kilog o kang John Paul Abindano dinha sa Kibarok o kanyang tanan labi na sa taga Kibarok maayong pagpaminaw. So mo na padayon tanong nindot gyud kaayo no. Nindot gyud kaayo. Great night no. Ay, no so mo na nga importante gyud kaayo ang papel gyud sa usa ka inahan labi na ang pagkainahan sa Bulaga Birhen Maria nga nahimo siyang instrumento aron ang atong Ginoong Hesukristo mauban nato no nay kay mga pagagpas nay Unsa man? napa kay mga pagagpas say unsa man Ay na ako'y kanang paapas nga pag-greet nako ni kuan ni attorney Bong Leticio ni doktora ni Leticio nga may hapon ninyo dihang tanan. so mao na no nga nindot gyud kaayo nato nga panahignan ang bulahan nga Birhen Maria no Sister Bing kay sa mga panapos no nga may tungod sa tong tema karon Ikaw lang Joy, panapos Joy. Ikaw na yung so salamat tay kayo sa mga kaigsuonan nato nga nagsuporta sa Kabandilyo ni Cristo. Lang hinaot ta nga kung aduna may mga grasya nga atong ato ang nadangat ang atong nadawat to ipaambit kana no aron kini atong programa nga mopadayon gyud sa unahan kay kini atong radio station na kinahanglan sa inyong tabang no ang gitawag siya KNK na radio community KNK Kabandilyo ni Cristo usa na ka monthly pledge no ang pinakaubos ana 100 pesos monthly pledge niya ana inyong 100 mga igsuon nga taga-bulan no nga inahatag ninyo makapasuporta kana nga ang ato ang pulong sa Dios magbanilyo dili lang sa atong diocese kundi dili ngadto sa tibuok kalibutan kay na naman tay internet karon so bisan tong naminaw kamo apan gidasig kamo sa paghatag magpaambit sa mga panalangin unya kami usab nga mga naadiya karon dili makalimot ninyo sa pag-ampo no mismo ang atong station manager si Father Oli maghalad og santos kami sa alang sa inyong mga katuyuan mga intention so naapoy mga weekly daily gospel sharing gospel reflection ipagpasa-pasa sa inyo through message no through message dayon kuan po nato no kung naamoy ma-share palihog no dagang salamat no mga hinaot nga maka-share kita makapaambit kita sa atong mga panalangin usab no so sige nay no Among i-greet sa nang nasa layo. Sa master control no so mo na maigsuon no nga hinaot na kining atong ubos nga mubo nato nga topic no mubo nato nga pagpabalandong aduna tay nasabtan no natay nasabtan ug aduna tay nakatunan so muna siya nga sunod Martes no atong isgutan ang Mary Mediatrix of all grace Maria tigpataliwala sa tanang grasya akabalo si Joy Arik si Dalay sila tay pastoryaw na dik ila mo ni patrona sa bangita mabitaw ako o sa walay ato na isgutan karong Martes no labi na sa taga Sabongita maminaw gyud ta kay
mo maning ato ang patrona, no, si Mama Maria nga tigpangama sa tanang or tigpataliwala sa tanang grasya. So diri no mo na siya isupak, no, sa 1 Timoteo chapter 2 verse 5, adunay lamay usa ka Dios, adunay usa ka tigpataliwala sa Dios ug mga tao, ang tao nga si Jesucristo. Adi na kinanglan ang bulahan ni Birhen Maria na. So muna atong isgutan karon, no, sunod martes sinaot nga nining atong mubo kaayo nga mubo nato nga pagpamalandong aduna tay nakatunan. Salamat eh. Igit po rin ako day among professor din ha, sa San Isidro College, among din sa School of Art and Sciences, si umaabot na mong pare, no, Sir John Martel, MA Theology. So og sa amo dayong kwan, amo sa igit po day si Ma'am Angela Mizamayla din ha, sa Integrated Basic Education sa San Isidro College. Og diay, no, kanang salamat day sa mga tao nga nag-appeal sa Alliance of Two Hearts nga vigil last first Saturday sa Cathedral ug sa Landing. Dili ko sa Cathedral nagsimba, then pagka after the mass dito may sa Landing dito sa Miraculous Medal Parish Church, no. So nay Ako sa Biglit din na ang sa parokya sa Sambuang Gita, labi na ang among pares si Father Dario, ang iyang assistant si Father Wing, ang tanan nga mga isla diha sa St. Isidore, o sa iyang secretary o sa iyang driver. So mayong hapon og mga igsuon, no, na kuan naman natong oras sinaot nga aduna tay nakatunan din sa ato ang pagpamalandong, no. Kini si Brother Bibert at sa kauban nako sila ni Nanay Linda Ganson, Joy Goles. Og si Bing Bantilan. hantod sa sunod di gayon. Daghang salamat, dalaygon ng Dios. Ave Ave Maria. 594 sa AM Band. Ito ang CMN Malaymalay. DXTV.